Guys, video ta sa black rice nato right guys nga nagsugod nagpamunga guys. So naani siya katagas guys oh. Ang humay dira sa taga hapit nabot sa kung liog ang bunga oh, kahabog oh. Tagas kayo, di man siya no. Tagas man guys nga tananing black rice no. Kaya ito sa ubos no. Mo'y pag-ulbos sa bunga siguro sunod semana mo kana ni kaning humanan ni siya pamunga. Organic ni siya nga humay guys no. Wala ni siya abono o kanang mga synthetic nga abono or mga chemicals nga gi-spray kun dili aturan ni siyang gi organic applyan tanig gi-apply na to ning mga concoction mga foliar fertilizer nga tuarang binuhat no, gikan sa prutas, gikan sa isda no, fish amino acid. Sumaret ang gi-spray guys mo ning humay titag-asa guys no. Nara ko rin dapit-dapit kay gabutas ko malubong kong butas. So ari ko guys so paki-like, paki-share lang sa tong video guys. Nga pwede ra ding humay nga ato ang i-organic guys para maulian ang yuta no. Dayon tatabang sad ta sa pagpanalipod sa tong kinahan guys. Ug salamat sa iyong pagtanaw guys. Ug maayong adlaw kanatong tanan.